Gibisita ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang DPWH First Engineering Office ug ang lugar diin gihulagway nga adunay ghost project nga magsilbi untang access road sa Manipis, Talisay City. Samtang DPWH District Engineer mipasabot nga nasuspenso ang maong proyekto tungod sa kakuwangan sa mga permits. Kini ang gitutukan ni Fem Marie Dumabo. Giklaro ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga iya sa Department of Public Works and Highways kun DPWH First Engineering District ang proyekto nga access road nga nahimutang sa Sitio Campinsa, Barangay Manipis, syudad sa Talisay. Gibisita ni Gulyas ang dapit niadtong Biyernes human sa iyang pagbisita sa buhatan ni Engineer Leslie Molina, District Engineer sa First Engineering District. Gustong masayran sa mayor ang maong na-issue nga proyekto diha sa Bukirang Barangay sa Dakbayan. Unang migawas sa online ang video sa usa ka netizen nga nagpakita sa project signage nga gibutang sa kalibunan sa Manipis. Makita sa tarpaulin sa project details nga usa kini ka access road nga paingon sa karsada sa Manipis. Nga sugdan May 13 ug mahuman unta December 7 sa miaging tuig. Gigahinan ang proyekto og 49.4 million pesos ug nga ipatuman sa QM Builders. All the criticism naabot man diri nako na noon ang criticism. So akong gusto iklaro para makaingon ko sa katawan unsay nahitabo. First of all, this is a project of DPWH. It's not a project of the city. Gipasabot ni Molina nga dili ghost project ang access road apan gihunong nga proyekto tungod sa suliran sa road right of way ug ang kakuwang sa mga clearances gikan sa Protected Area Management Board o PAMBI. Kay ang luna, kabahin man sa Central Cebu Protected Landscape. Gipasalig sa DPWH nga anaara ang gahin apan nakuhaan og dulan sa 7 milyones pesos nga nagamit sa pagsugod na unta sa proyekto alang sa mobilization sa mga heavy equipments. Naara kwarta. So once nga ma-approve ang atong clearances, makasunod ta sa pagsugod. So dili na siya ingon nga ghost kay naara man ang ato wala man ta magbayad. Dugang niini nga kundi man gyud madayon ang proyekto, iuli raw usab sa kontraktor ang nagastong dulan sa 7 milyones pesos. Pasabot ni Molina nga gihimo nila ang proyekto aron adunay alternatibo nga agianan ilabi na nga landslide prone area ang sitio Languyon sa Barangay Manipis. Si Gulyas nihangyo sa DPWH nga kung nasuspenso man ang ilang proyekto, ipaklaro ang ilang signage aron dili makahatag og kalibog sa publiko. Ipasusi matud pa ni Gulyas ang uban pang mga proyekto sa Talisay nga iya sa DPWH nga adunay susama og suliran nga bag-o lang nilang nakit-an. Kung nasuspend man ang project, klaruhan ninyo ang mga tarpaulin na dili makahatag o maka-criticize labi na sa atuang LGU. Labi na karon. Labi na karon. Okay. Ang amo na lang gyud is gusto mi makahatag og katin-awan sa katawhan kay usay ang criticism maari man sa LGU when it is a DPWH project. Dili na lang to nato taptapan kay suspended man ang among report. O suspended man siya. So tangtangon to nato ron. Pwede na to butangan na lang siguro na po dito nga under suspension. Dugangan na lang nato nga the project is under suspension. Uban ni Clans Gabutin o Godfrey Relien, Fem Marie Dumabok. Balitang Bisdak.